Sausa ka. Ano ba na siyang kaagi karon? Bakining sa kababae nga taga Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Jessica. Ang buotan man siya. Uy, na kay gusto, ay napantusa ang tao. May gusto ka ni Justin? Sakta. O buha, aw, balibara ni mo. Ang tinuoday no. Ang ganahan mo ko ni Justin. Pero mahadlok lang dit ko. Sure, oy. O sig ganahan ka, pero mahadlok ka. Daghan na magugan na hibaw anday nga. Masakitan na sa mga lalaki ang mga babae. O nahadlok ko day nga, mahitabo na nako. Ay sus, ni mo day. Ano naman ang kinabuhi? Swerte-swerte raman na. O ta mahibaw, nga magmalipayon di ay kauban ni Justin. Kumusta naman tong akong giingon mo, Jess? Kuan, Justin. Dugay-dugay na magito nga. Nga, nanguyab ko nimo. Pabuit ko, maluoy na ko. Naluoy man. Pero mahadlok lang ko. Ha? Unsa may imong gikadlokan? Kay kung sugton di ka, basigi mo lang kong pasakitan. Ayaw ka bala ka, Jessica. Kung sugton lang ko nimo, akong isaat nga, magmalipayon ka upan ako. Oh. Sige na. Sugton ako ba? Basta ha. Ayaw biagi ko pasakitin. Ulag ni. Promise. Promise. Oo niya. Uyab na ta? Oo, Justin. Ako di ka gisugot. Yes. Salamat, Jess. Salamat kayo. Oh, kung mo na magminyo na mo. Papasad, uy. What's si Minyo, good? Ay, uyab naman ka mo si Justin, di? Magminyo na mo. Wow, pa ha. Minyo dayon. Dili pwede uyab-uyab lang una. Ang ako ba, gusto na sa kong makakitag apo. Happy first monthsary, Jess. Dali ara, uy. Mura naman upuha. O saan naman ay kabuha, no? Sa kata nagkauyab? Lagi? Gusto kayo madagan ang panahon, no? Tana? Ha? Asa man ta? Suro-suro yung kuda. Kaon-kaon. Mag-celebrate sa ba? Atong i-enjoy ang atong life samtang uyab pa ta. Di kung maminyo na unya ta. Puhon. Na, magliso na tawag suro-suro. Kaya na naman tayo mga anak. Ha? Mga anak? Gusto na ko nga kung maminyo ta puhon. Mga anak ta o usa ka dosina. Unsa? Uy, bahala ka diha, uy. Bitaw, joke ra, uy. Okay na ko, bisag may duha ta ka anak. Tana. Manuroy na ta. Nalingaw ka ba sa damlakaw? Lingaw ka ayo ko, uy. Busog pagod ka ikustang kikaon. Mayo, hinuon. Mamauli kita na. Basig nangita na to si mama o papa na. Sige. Uy, just saman ka. Mura mo kong kahit na litong, Jess. Tungod tingali ni sa kainit. Pagtarong, uy. Lagi. Kakuyak po naman ko. Justin! Kumusta naman ka? Okay na ko. Ngayon noon. Kadiyot ragod. Anong nanood pa dito ni Sludge? Init mo kayo. Gusto kong makapaway. Pagaksa ko ni mo, eh. Justin, imo kong giilat mo. Ha? Unsa giilat? Sakit-sakit kasi imong aron imo ko madati ni, no? Tungkaan. Bitaw, eh. Ati ko to na ako, eh. Wa mo gud ko malipong. Ngon, dili unyo ka mo kuyo kun. Ako kung dadun din, eh. Mong nangita kong pagi, aron madati ka din, eh. Ikaw pa, garaagid ni mo, eh. Justin, gihakan ko ni mo. I love you, Jessica. Justin. Pasabti ko sa mong buhatan. Pasabti ko. Pero Justin, dili pa ko andam. Ayaw ka bala ka. Dili di ka pasagdan. Ayaw lang ko pagmisa kung gustong buhatan ni mo. Jessica. Justin. Uwa man ko itong hairong bunga na. Nakulbaan ko inita. Magpalit ko pregnancy test. Kinuha ko positive. Magdus ko.
Ganahan may bawa ini si Justin. Maayo iniwan ko mao gana. Justin, nalipay ka nga mabdos ko. Oo. Kay may umabot ang anak. Uni unsaon man ini ron. Ayaw ka bala ka. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Oh, wala mi mahimo ini kay bidhan ka, Jessica. Gauna-una gyud mo, no? Mao. Justin maoy. Ayaw ka bala ka. Mga sawa bito ko ninyo. Unya, kanus amo magpakasal? Sa labing daling panahon pa. Asawa ta naging kiday. Salamat dong ha. Salamat sa unsa. Sa imong pagpakasal nako. Abi na kong imo na kong binuangan. Dili na mahitabo dahil kay mahal ta kayo ka. Ug ang maabot na itong anak. Salamat dong. Aray. Aray. Dong. Oh, ay. Day, Dong sakit kaya akong tiyan. ha? Uy, basing mga anak na ka, day. Dali. Ako lang ganda doon sa ospital. Ha? Baby. Uy, kagwapa sa mong baby niya. Baby. Hala. Ang binili si Inday dong, be. Kaya ako na napatot yun. Buta sa mong baby. Ang binili si Inday dong, be. Kaya ako na napatot yun. Ay na sige kiss-kiss diha kay maliit na kasi mo trabaho. Baby, alis kang mama ha kay mula ko pas papa. Day, salamat ay ha. Kompleto na gid ang atong pamilya kay nanang anak. Salamat sa imong pagmahal nako dong. Og ingon man sa atong anak. Hinaot unta nga dili ka mausap dong. Dili na may tabo day. Kay mahal kita mo. Dong kaon na dong nakaluto na ko. Mayo gani kay wa magbisyo ang maldita ganiha. Ano man ka? Nga nag-uol mo kayo ng naong ni mo? Day, May problema ka? bahin sa trabaho day. Ha? Ano man? Natangtang kasi yung trabaho? Wa man day. Oo niya. Ano do? Goal mo kayo ng naong ni mo? Ibalhin ko. I-assign ko sa kong boss dito sa Cebu. Unsa? Nga sa ato pa. Malayo na ka na mo? Lagi. Maunay akong gikagulan day. Kay mingon ko ninyo. Labi na gid sa tong anak. Nibalipad unta ka dong. Na, subot ang akong boss eh. Kay kuwang og tao dito. Sige na lang tumuoy. Wa matay mahimo anak. Trabaho man ha. Maulagi day. Unya, kanus aman ka mular ka. Basik ugma tingali. Pag-amping be dito dong ha. Uday. Ug ikaw sa ba? Pagamping. Pagampingi nga atong anak. Dong, kumusta man ka diha? Okay na day. Si Inday day. Kumusta naman? Kusog na kayo mo katawa. Uy. Mo ba? Imingaw na inon ko rin nga. Basig magbinuang ka diha ha. Uy. Dili gid ka may tabo day. Dili na may tabo kay mahal kita mo. Salamat dong. Pila naman ang kasimana nagkalabay. Huwag na maging si Justin ako. Unya kung tawagan ako, hindi makontak niya number. Niunsa man ka siya? Pagsusi, oy, Jessica. Basig usay nahitabo sa ibong bana. Nakulbaan bitaw ko ma. Kaya dili agad makontak ang iyang number. Ako sa ibantayan ng bata, be. Pangutahan na dito siyang mga kauban sa una. Basig may nasayran sila bahin ni Justin. Konsis, kining... Sultihin na lang gud ko. Sultihin ko, migo, kung may nasayran ka babae ni Justin. Kung nga nang wala siya manawag na ako o dili na po makontak ang iyang number. Luoy mo sa kayo kung di ka may bawa ni Jis. Ang tinuod, gikan pa kong Cebu. O nakita ba Justin dito? Oo niya, kumusta man siya? May gikatipon man siyang babae dito sa Cebu. Unsa?
Migo, mahimo kayo kung binuangi. Sakit ang ako midya, ha? Huwag ko magkamedya ni mo, Jis. Tinuro akong isulti ni mo. Nga, magi ka tipon lang alay babae si Justin. Kinuo ko. Mao di ay nga wala siya manawag na ako. Kaya may gikatipo na din siya nga lain. Ganang imo man nagibuhat na ko, Justin. Ganang imo man kong ipasakitan. Ganang man. Wa ako magdahom. Sa paglarga ni Justin sa Cebu, iya ba iming kalimtan. Kanimo, Justin, kung naminaw ka man karon, anda ko na ang atong anak, ug nagpaabot mi sa imong pagbalik. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.